Diri di ay sa Iligan City Night Market mga inday, islami na kayo nga diri ka mag food trip. Kay lagi daghan na kay kag pagkaon nga pwede nimong kapilian diri. Og iniwi di ay mga inday og dudong no is mayong adlaw di ay sa tuang tanan. Og for today's video di ay is isuroy ta mo diri sa amo ang lugar diri sa Iligan City Night Market. Kaya ko ipakita sa inyo kung unsa kadaghan ang mga pagkaon diri ug unsa pud kalami ang ilang mga pagkaon diri. Tungod sa kadaghan sa pagkaon diri sa night market, so maglibog na jud ka kung unsa imo unahon og palit or unsa imo unahon pagtilaw. Ug kani din pagkaanhian ako diri sa night market Iligan mga inday, isayo jud ko kay para makita pa nako ang mga lami kay nga mga litson diri ba. Pero kung anhi gali mo og sayo mga inday is dili pa jud tanan nga makita ninyo ang mga tanan nga mga pagkaon diri. Kay lagi ang uban is wala pa sila nag-open or nag-prepare pa sila sa ilahang mga pagkaon. Pero kani nga time is namili na ko daan og litson kay gusto ko mukaon. Mo nagilibot sa nako daan ang mga litsonan kay mupili ko kung asa jud lami ani or asa jud ko mupalit ani ba. So in fairness mga inday no is makalibog jud kung unsa imong unahon og palit. Kay nagpula-pula naman jud ang buko-buko sa baboy, please lang. Ug aside sa litson is napod sila mga kakanin diri, so daghan jud kay kag pwede naging kapilian diri. So mo nang naglibog ang ako ang mga mata kung asa ako ang gustong kaunon ani. Kay nagtan-aw pa lang ko daan sa mga pagkaon ani mga inday is marag nabusog nako, please lang. Pero lagi kay naman ta diri, so why not coconut ug di nato i-try ang mga food diri. Og first nag-order lang day ko ani og milk tea. Og nag-order na sad ko aning buko pandan kay lagi lami kay tan-awon ang buko pandan kay nag-green ba. Munang gusto na kong tilawan ang akong gi-order nga milk tea og lami ba siya. Kay lagi daw mao nila bestseller diri. Pero sa pagtilaw nako, so dili po ko kaingon nga lami jud siya. Og di po ko kaingon og bate, so sakto-sakto ra jud iyang lami, so sakto ra pod sa price nga ako ang gipalit ba. Og ang buko pandan day mga inday no is super lami jud kayo siya. Dinhi adto na sa pog ko sa lain nga mga shake kay lagi gipilahan siya ba. Unya lagi sa kadaghan og pila mo nang wala na lang ko ni dayon og palit. So daghan kay mga drinks diri nga pwede nyo kapalitan, so daghan sa kay mga barbecue nga inyo kapalitan. Pero lahi man ko mamalit mga inday no kay kung asa tong daghan nga nagpila, so mao na akong ang paliton ug mao na akong orderon. Og kani din blueberry nga akong giinom mga inday no is super lami kay ni siya kay lagi daw bestseller ni nila og gipilahan sa diri nga drinks. Muna kumuanhi mo diri is dili jud mo kamahay kay lagi daghan kay mong matilawan nga mga pagkaon. Ug pinaka na excited ay ko mga inday no is kaning tanghulo diri sa Iligan City. Ug finally is nana jud siya diri sa Iligan Night Market, so makatry na jud ko ug unsay lami sa tanghulo. Mo nang ning order ko og puro strawberry din ato anang tilawan ug unsa ba jud ni siya kalami ug unsa jud katinuod nga lami jud ako no ni ang tanghulo diri sa Iligan City. Og in fairness mga inday no is grabe ka crunchy ang tanghulo diri sa Iligan City. Kay lagi man nakulangan pa man mi sa among first order sa among tanghulo, mo na nag-order na sa kuglain nga mixed tanghulo na sad. Kanabit ang isa orderan nga nana siya strawberry ug nana po siya duha ka klase nga grapes. Kay nahuman na mo ko kaon sa tanghulo, mo nang nangita na sa kuglain na sad nga mga pagkaon. Ug mao din ni sayo ko ani mga panahon na mga inday no kay para taas ko ug agi ba. Ug kaning mga oras sa mga inday kay lagi alas 5 naman siya kapin, so daghan na kay mga pagkaon nga ready na. Ug kani nga klase nga pagkaon mga inday no mao dinhi ang pagkaon na pangmasa ba. Kay lagi barato ra kay serve diri og mga lami na kaayo ang mga pagkaon, so pwede na kamo pili mga lumpia, mga tinunuan nga mga puso or uban pa nga makita ninyo diha sa tuang screen. Ug kani sad nga pagkaon mga inday is wa jud ko ka-try og unsay lami ana niya kay lagi busog na kay ko ani nga time. Unya pag abot na mo sa unahan, so nakakita na sad mi og tanghulo nga laing version na sad siya ba. Ug ang price di ay diri sa tanghulo diri sa Iligan City mga inday is 80 pesos to 90 pesos ra. Ug kani siya lahi na sad ang coating ani niya kay dili sugar ug dili chocolate na sad ba. Mo nang nag-order na sad ko kay lagi akong patilawon si kisses or mutilaw na sad mi kung unsa poy lami na sad ani nga chocolate na sad ang coating sa tanghulo. Mo nang gitilawan ako siya, so ang iyang lami is dili jud siya promising nga lami jud siya ba. Kay ang chocolate medyo pait-pait siya, so mas lami jud tong tanghulo nga sugar. Mo nang nangita pa jud ko laing nga mga pagkaon kung asa na pud ko gustong mopalit. Og diri nga mga pagkaon so puro barbecue na sad ni. So sa ilang barbecue makalibog og unsay mo pilion na sad. Og mulaag day mo diri sa night market Iligan mga inday no is kailangan jud mo magdalag daghan kaing kwarta para matilawan ninyo ang gusto ninyong kaunon ba. Kay lagi man dili man tataga-adlaw magsigi kaon og lami og dili man pud sad tataga-adlaw magsigi og gasto. Og anyway mga inday no, so naanapod ta diri sa shake, so nag-order na sa kuglaing shake kay lagi gipilahan na sad ni. Og sa tinuod lang tanang gipilahan diri sa night market akong gipangtilawan ba. Pero ang pinakalami diri mga inday kani jud ilang fruit shake. Kay lami jud kay siya kay lagi puro prutas jud siya ang i-blend nila. Dili bitaw pareha sa ubang shake nga powder ang ilang gigamit nga flavor. Muna kumuanhi mo diri sa night market
market iligan mga inday, then gusto mo og mga shake so agto mo largo palit atong mga fruit shake jud. Og anyway day mga inday no, kung napa mo extra nga kusog, is pwede pud mo mangukay kay lagi daghan sa kay mga ukay-ukay diri. Og nasa sila bag, shoes ug mga toys kung gusto mo mag-shopping diri. Kay giuhaw man lagi ko sa sige og lakaw-lakaw mo nang nag-decide mi nga manglingkod sa mi diri sa plaza ug manginom mi og tubig. Kay gipang-uhaw jud ang mga bitin, please lang. Og diri sa plaza mga inday no, is daghan po kay lamisa diri nga pwede pud nyo kalingkuran, so pwede sad mo magbayad diha. O pag-abot sa day sa gabi diri sa plaza mga inday is napod sila mga event diri nga kantahan ba. Mo na pag-abot sa gabi diri sa night market is bibo jud kaayo. Anyway mga inday no, is diri na day ko mag-end ug mora sa na akong imarites sa inyo mo nang I'm Emerly and thank you for watching. Bye mo ay.